Maabot na sa 12 ka mga biktima sa pabuto ang nalanding sa Lapu-Lapu City District Hospital sa pagsugat sa bagong tuig. Kasagaran kanila mga bata. Ano ang akong exclusive report? Naabta namo kining mga bata, pulos 12 anyos, sulod sa emergency room sa public hospital sa Opon. Giatiman sila sa doktor human na biktima sa pabuto. Si Joshua Cornijos, taga-Barangay Basak, nagkaangkon og samad sa iyahang mga tudlo gumikan sa pabuto sa Piculo, pasado alas 11 kagabi. Gidid-an na unta kini siyang amahan apan nilighot yun ang anak, kauban ang mga higala. Unsa may nahitabo? Nabuthag Piccolo. Kaya ano man? Pag sindi sa akong kauban kay tuon ako wa man gasiga. Nibuto man. O ako gini siyang gipahimangnuan sa sayupa di kay tan ako sila palakton niya. Kuan man lingkawas gud. Samtang si Christian James nagpingit tungod sa samad sa ihang kumangko, nabuthan kini sa bingala. Wala kuno siya maminaw sa pahimangno siya amahan nga dili mo gamit og pabuto. Naabutan ko sa kuan, bingala. Di unsa man nimo kupot ang bingala? Kay isnega kupot niya, ako'y gadagkot man. Nya pagdagkot kay giatubang man ako. Dihara silingan naglaag. Niuli lang hibog lang mi nganong ni sud sa kwarto naghigda. Mo ang nabantayan nga yang kamot na paso na. Suma ni Dr. Kier Tamparong nga maabot na sa 12 ang nabiktima sa pabuto ato lang sa pagsugat sa bagong tuig. So far sa 12 sa akong nakita lang, there was a patient, bata nga medyo naputol ang tip sa 5th finger. So moto niya dahil laceration, big laceration sa hand. That's why the patient was referred to Vicente Soto. Posibleng musaka pa kuno ang gidaghanon tungod kay anaa pa may mga salin-salin sa pabuto nga pamuniton ilabi na sa mga bata. Busa ani ay iyang tambag. Most sa mga cases sa mga bata kay namunit o mga pabuto. So siguro for all the parents out there, bantayan ang mga bata nga dili mamunit no og mga salin-salin nga mga pabuto. Same time siguro it's safe nga basun sa ang mga silhigunon nga salin sa pabuto before tamang limpyo. Silang Joshua o Christian James anao say awhag sa pareho nilang mahilig sa pabuto. Tagam na. Unsa may leksyon imo nakatunanan ni? Di na magpabuto. So alang sa mga bata parehan nimo nga hilig pabuto sa imo ingon nila. Ayaw na pagpabuto kay anang grabe kayo. Ay na mo pagdagkot kay mo sidlit na mapasok mo. So di na yung kahapon sa akong gamit ha. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.